Pinakaunang half marathon sa Carmen. Malampusong gipigayon sa kasulugan sa 58 araw ng Carmen. Alang sa kumpleto detalye, katropang Bong Algabre. XFM Report. Malampusong gipahigayon sa lungsod sa Carmen, Davao del Norte ang pinakaunang half marathon isip kabahin sa kasaulugan sa 58 araw ng Carmen. Din gatusan kabaga runners gikan sa nagkalain-laing nga lugar ang miapil aron ipakita ang ilang suporta sa kampanya alang sa kahimsog, disiplina ug panaghiusa sa komunidad. Ang maong kalihukan, first half marathon nga nahimong usa ka makasaysayang hitabo alang sa lungsod tungod kay kini maong unang higayon nga gipahigayon ang ingon kadakong lumba sa Carmen. Nagpasalamat ang lokal nga panggamahanan sa Carmen, Davao del Norte sa pagpanguna ni Mayor Leonie Bahagi ug sa tanang mga opisyals sa matag individual, organisasyon ug mga voluntaryo nga mitabang aron masiguro ang kalampusan sa maong kalihukan. Giilaw sab sa lokal nga panggamahanan ang dedikasyon sa mga runners nga misalmot og nahimong kabahin sa selebrasyon. Sumala sa LGU Carmen, ang maong marathon dili lamang usa ka kompetisyon kundi usa-usa ka pamaagi aron mapalambo ang kahimsog sa katawhan ug mapaligon ang espiritu sa panaghiusa taliwala sa mga residente o sa mga bisita nga mitambong sa kasaulugan. Ang kalampusan sa unang half marathon nagpakita sa padayon nga pagpalambo sa lungsod sa mga programa o kalihukan nga nag-auhag sa aktibong pag-apil sa komunidad isip kabahin sa masiglang pagsaulog sa 58 araw ng Carmen, Davao del Norte. Katropa siguruha nga basko kanunay imong panglawas, magsanson vitamin C pirmi para ang imong immune system lagsik pirmi. Alang sa Rikosang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Algabre, XFM News.